Dalit sa RMN Drama. Sudaan para ninyo. Salamat taong kayo dong. Pang! Gabi pang! Kadiyo. Sa mo na si napipang. Pang! Oo, kadiyot. Naminaw pa kong TV. Sa kuno na eh. Ada, mau man na iyang bisyo. Basta Domingo, paminaw mo na sa TV. Kung uminaw sa TV. Oo, sakto na yung buta mo din. Ganun sa kikita po bida. May padawag na siya. Oy, Taler, ikaw nino. Oo, tao na. Daan palagi ko. Andutan nyo nang oy. Dali man ko mo makaila sa kung mga tingog sa tao. Ilhan din ninyo, no? Ay, bisig iro pa dong. Kailan mga gamitin sang iro ang may paghot? Mo ba? Ni alagi ka dong. Why duty? Awa nang. Ni ako kay patol ko sudang Esther. Mao ba? Uy, ingna si Esther. Salamat, ani ha. Unsa man ang sudana. Ginamay og pansit na. Aw ka na lami na. Namoy kanon. Na, wa pa ni kalungagong oy. Ay, sige lang maglungag pa mi. Ay lang mabulungag. Hata tabog kanon rin. Tapos may daghang kanos ba eh. Salamat kanyo dong ha. Ay, bubuan patabog daghang mga grasya dong. Kay para maapil mi. Sige na. Pagkuha sa kanon dito na ha. Nanyada doon ako din eh. Arum kakao na mo. Salamat taon kayo dong. Salamat dong Taler. Nagtuo ko nga malinawon kay silang Magtiayon o wa gyud kupot kay pulos lagi butang. Pero naunsa ba nga puyaw man sa daay ni sila og maoy mag-away? Hala, mas maron eh. Masayo ko aron. Mura magpay na mato. Hala. Uy, naanasad unsa man rupay. Day, ang sarot. Ngay na mato. Ambot lang Taler. Susiha ko nung murag taot-taot na ginang namato. Yo, tiray nun. Guba ni bahay na to. Susiha dito. Mato. Sige na susiha. Kinsam ka ni sigig pamato. Purbida. Ay. Ay, go ko. Hinahak. Gilabay. Saan na gilabay na ko? Tabla. Sakita, oy. Kinsam mo itong namatong tabla na ko. Taler, paniradong bintana, oy. Mga igo mo dihaw. Ay, dagang taos gawas. Ngano magka? Kinsam na sige pamato di ay. Ay, oy. Naunsa mga buta ng Magtiayon. Nag-away, naglinabayay. Kanya kay pulos man buta. Napataka na naglabay mo nang namapunta sa inyo. Ginoo ko. Taler, kinsa namato ha? Dawan na matoy. Pipang mo lang sa lipido. Nag-away. Ay, naglinabayay. Kay pulos lagi butap. Naglagbay. Mao, napunta sa atong ilaw ng panlabay. Hala no, yung sa nilang giawayan. Bisang saon hanggaw ka dyan. Ayaw sa kungan lighanggaw. Happy pang sigara para sa kayo Kaya nga no, dili ka hanggaw, ha? Ay, say pa sa, maigko ko ng pitang. Oy, Esther, Nang. ikaw na. O ako tao ni, ayaw tagpanglabay. Unsa man tayo giawayan ninyong duha, oy. Nay, kining tiguang buta, way buot. Naghalhalag. Hilom di happy pang oy. Ikaw no hilom. Ay, husto na mo anak no'y pido, ng pipang. Way kapuslana nang, kanang inyong away, kung maglinabayay mo, di man gihapon mo kaigos usak-usa. Pakita na gud ako pidot. Ikaw mo ipakita na ko. Ay pagtago. Ikaw mo'y mitago hanggaw. Ay, husto na lagi mo. Bida. Sige mo glinabayay, di mo kaigo. Naibaw mo, noy, ng pipang, ka ng inyong gipanglabay, to pa ingos amo in town. Maubaday. Susuri kayo, day, ha? Pasayluwa taon ninyo ang buta, day. Maugani nga husto na mo, anak. Kay kami mo'y alkansi ng inyong away. Nay si Taler, may kay pagkaigos tabla, paita. Hay, naigo akong bana. Sus in town, maupapastilan. Pasayluwa in town ninyong buta, day. Mo nang hunungan na ninyo inyong away nang ha, kay wag yun mo'y makuha, anak. Hay, may pag mag-istorya mo diha. Husaya na ninyo na, noy.
gani kay mipatuosan in taon ang duha ka mga buta, mao nga nahilom rasad gyud sila. Ay, paita, mga tawhana. Ha? Unsa man ilang giawayan? Ay, naambot lang. Wa na lang sa kumangutana kay basig magdako po niya hinuon nilang away. Anong katawa ko na talir, uy? Nahimuot lang kung nagunahon na silang away ba. Naglinabayay nga, wamatan sila kita silang kontra. Sa paita. Pero in fairness nila talir, no, nakasurvive sa gid sila. Bisan sila rang duha, unya pulos pagid mga buta. Nakasurvive yun. Kay naiuban pa. Bisag usa ra ka buok mata ang nabuta, awa na. Mura nagmaghikog tungod sa kadesperado. Pero sila, bilib kay ko kay fight yun. Tuyo ka na, sakto ka. Tanan akong biliban na nila. Hurot, grabe kayo. Murag, why makabreak sa record? Atiyaw mo, sila yung duha. Okay, ratato og usa lang nila na buta, pero sila yung duha buta. Kuan gyud mga pinangga gina sila sa Ginoo taler. Bisag ingon anang ilang sitwasyon pero wa gyud sila basta kris Ginoo. Asa man sila gikuha taon ng panginabuhian taon nila? Napakilimos lang sila. Wa oy, pulos na sila mga masahista na imukuha anak nila diri. Nya dadon silang trabahoan, nga massage parlor. Nya kanas na ipido, may man na mo kanta, mo sideline pud na siya kanta. Kun way abli ilang trabahoan, amo ato dai nas plaza. Mao ba? Higa gyud nila eh. Ang ako sang amigo si Alan katong kanta-kanta spiritualist. Luoy sa ko ikaw na sa panginabuhian taon. Pero survive ang gyapon sila. Mao gyud buhi gyud. Pero kanang ilang kaon magpalit lang na sila lutong daan kay di man na sila kaluto, kay delikado man. Mausan. O pananglitan og mo duty ko unya ba. Ikaw na lang usa diri. Pagalantaw wala nang duha diha ha. Ug makaluto ka, apili na sila kay maluoy taon ta. Uy, anong daw man ta? Baka na to. Talir, ikaw na do. Ayaw kinapili biday. Bisag di ka kita, pero mayo ka kita. Adlawan pa di ay. Ngit manggod. Dili, adlawan pa. Kay may gabi. Di manggod makita ang kahayag. Tulos sa manggod ni kangit-ngit ako makita. Di na ako pirme ng blackout. Blackout? Pero sige ka, practice na yung musista no? Yung kanta mo ka? Oo, kay usahay ko. Murakit manggugog kanta-kanta dito sa masa. Usahay atos Pierre. Sa itong daghang tao. At tumungkod ko magkatakanta. May usahay po'y ganahan sa kong kanta. Ay mo request. Kunya mo hatag po pinagmay. Pero mabasahe pag gano'y. Oo, pero mahugod na yung numero 1 na itong racket. Di ba? Ayaw nun. Adugon ka sa kong kanta doon, ha? Ayaw lang ko tagain sinsiyo. Ay, sige. Tagaan ka, muhatag ko, basta makanta ka. Ay, ayaw lang. Tagaan ka. Basta niduto, di mo makikanta ni mo. Ay, di man ko mudawat, ana. Ay lang lagi kong tagain. O nga naman. Di ko mudawat og sinsiyo. Tibuok man. Bangal sa lubot. Pang! Ga! Pipang! Ay, dara ko sa imong dool, oy. Sa buta ka? Tumawag siya. Puta na pag yun. Bebe, dali nga rebe. Ay, nahibaw na ko kung sa nasi mong hunahon na, pido. Ay nga no man, dili ka. Di raman ko mamugos. Oo nga, no man, di ka mamugos. Di man sa ikong balibad. Ikaw no. Adugang pagdukas pusta. Dali na ba? Di ara lagi ko sa imong dool. Buta ka? Ikaw, Jelene. Kinikining akong nagunitan. Kapa di apido, oy. Iguang naman tingali ka. Bida pa nga. Nganli lang kong buta. Ay lang kong ngandag tiguang. Iguang buta. Dali na pang sugda na nato, be. Ay, kahumot. Uy, humot mang lana. Ako man kung unang gihagkanin mo. Unya, nga lisbo man ang lana. Mantugra? Bebe. Pido, oy. Imong kamot, oy. Murag yun nagkuan, tanod. Ano man? Sige lang garubing. Ay, kumuton tanig imudughan, be. Ayaw ba? Kumuton tanig go. Ayaw lagi. Dili na akong dugan imong gikumot. Oo, sama di. Ako nang naong. Sa hiluaan po. Taler, yo. Ano ha, Dater?
Ngano kung na mga tao diha oy, mga batanon. Nag-usap na sila diha. Mura man may gitan-aw diha sa bahay nilang ng pipa o ninoy pido. Susiya ko dito. Sa ilang tanaw na ba siyang gawin sa tundok buta. Adali oy, kita duha ang magsusi na. Sige, tana. Oy, kaoy. Inayag ka, ha? O lagi ka. Bantay ha. Kaya po nang isuod. Niyaga. Aray. Time pa. Ngano ka? Ngano? Wa ka masaga. Ngano man ka? Pagpasudi mo ba, pili man to ang entrance. Usa man ito. Ang exit man to. Pasay luang buta ka. Pausa maron ka, muramag may nangatawa ka. Pasagyo na, mga silingan, tingali na. Tiwaso na to. Hinay ka. Mag-bleeding niya. Sa ito'y. Agoy, uy, naunsa man na. Ngano mo man na sila manira silang bintana, uy. Hay, kamo mga batanon, pamahawa mo, mga bastos mo da. Hindi ka lang sa litan. Paghila mo di ay, salida, pamahawa mo. Mga bastos mo dagko. Nang pipang, naipido, panira, taon mo da sa inyo mga bintana, no? Ikaw mo rin kita na audris mga tao, oh. Panira mo, oy. Pida ni mga butaha. Panira mo, oy. Hoy, panira itaon mo. Ayaw mo pagbuot. Mga mahalagtanon. No, naunsa naman nung uni. Kita naman no'y kasabaan. Ay, pait. Ako'y nauwas ilang gibuhat nga daghang tao nga nagtanaw. Akong gibadlong, pero hala naunsa ba? Kami naman hinuoy dautan, gikasabaan mi kay nang hilabot ko no Manila. Haskang paitag yun. Imbis maluoy ko aning mga tawhanan no, nawa na lang hinuon. Pero ang ako naproblemahan, kay pirmi ganat nilang buhaton nga di manira sa bintana. Makita ra bag yun. Makita gid sa gawas, labi nag-adlawan. Unsaon man ni sila, uy? Badlungon, masuko man. Murag mawa na gid hinuon among kasuod ini. Bi kuno bi unsa man og kamo ang pasultihon. Esther. Sa tanang mga pari na tumasuod at ifres. Thank you kayo sa mga Father Josué Cadorna. Father Dundun Barok. Yat si babae. Murag si Ay katong silingan sa mga butang. Esther di ay. Si Esther nga nakasiling kag mga butang Magtiayon. Si Pido og si Pipang. Pipang. Mag-away, manlapay ang mga Maglinabayay. tatla, mga kardero. Di man makaigo. Masilingan mo yung maigo. Unya ang katapusan katong nag-jur anduha. Yawa man nila yung taong bintana. Nagipangli man. Sa diyang tanon para bagyo. Sa diyang gibuyag, ningon na yung Nanuyo man. Ay mo pang hilabot. Na may lisod kayo. Naiubos yung taon si Esther. Kaya si Esther beto ng utan. Pagkaon siya. Mawa yun ang amo ang kuhanan eh. Bita, pero Sabta na lang natin. tambagan ka ng sister nga. Ay, ikaw na lang sabot yung taon. Sa taon. Uy, kay Mga tiguang na sila. tiguang na. Pero tiguang na sila ate. Makahimo ba na sila ana? Tingali, uy. Di pa tingali kay tiguang tingali mga 50 kapin. Mga 50 or na tingali. Mga 50 kapin. Okay pa man. Pero ang mga okay pa man na. Bisan pag sa sinta. Basta hila. Ang una-una lang nila. Una-una lang nila. Ang ginana sila. Ingon nga kanang wala sa entrance agi diri sa exit na di ay exit. Ang tupad sa entrance. Tupad sa entrance eh. Ang exit. Ako na bawaan dili man exit dili po the entrance. So na Quarantine pa. Bitaw, Esther, ikaw na lang mahibaw taon sa Magtiayon. Oy, ayaw lang ingon nga imong kontrahan, imong kuan, ayaw lang. Ay lang ter, sakta na. Tiguang na yung mga buta pa. Ikaw na lang kayo ter. Si Esther magdugang yang bana, murag ilan na nang gidawat nga murag pamilya. Murag tabang ba nila pa tanaw ana pa. Siradan lang tatong Esther, ma'am, no? Diba? Si Esther na tatoy mong kuan. Kamo na lang manira. Kamo na lang Manira nga. Dugay lang sira makakita pagka. Awas sa. Dauron. Isura. Lain natin na ako nang inanaw, no? Kanang mga buta ba?
Murag luoy tanawon ba? Kita may Luoy, tanaw. kita may eksakto sa kuan, kita may eksakto sa Mata, oo. pangisip. Pwede Pangis, mata. pwede ginigagin mo Esther pa pumino ni mo murag nahiwi ang ilang bintana or pultahan. Ikaw mo na lang tarungon. Oh, ikaw lang taro, nahiwi bang luboter taro. Ayo. Bayot. Ayo lang, Ter, ka na. Katong nasulti ni Kuan, Pido. Oh. Ay, itong baliha. Daratos kalami. Ay, itong baliha na. Excited to kayo siya mo to na inato. Dili kay ang kinikot sila nga doon na tawi mga apan, dili mo sila kay bang nasira ba? Oh, kani Natabunan ko ba? kapita. Oh. Nya usa sa tingali atong higayon na kuan na kay sila kanang unsa na gana na kayo, no? Gana na kayo. Di na lang maka kuan. Oh, May pareha natong makakita ta nga abliman ang bintana ug pultahan. Basirhan kinato. Oh, mausad. O pero ang katong may nagbuhat nga makakita, ang katong wa kakita may nangutana. Unsa man? Ang inon tang naghimo, ang nagdo, Nakakita. ang makakita. Oh. Ang katong nangutana, ang wa kakita. Oo. Kaya naman siya nga, Ma, ang di niyang gikaon. Ang dili kakita. Oh, ang di kita, ang wa kakita. Oh. Panit. Kaon sa ko panit, Ma. Ayaw kay kuyang kolesterol. Hindi, kay mura giisip na lang nimo silang pamilya Bitaw. dai. O, ikaw na lang timanon sa mga pagkuwang. Mao na sakto te. Kahiwi ba ka lang bumbong, Ah. wa ba ka matarong og hay-hay lang mga linaban. Ba sila maghabol, Okay. napuli lang. Kuan man na kanang indulhensya po na ninyo Indulhensya. nang gitabangan ninyo silingan. Kaya wa taw sila anak ng mga tiguwang. Itaod kay murag bagbaka ba itaod. Uy, kanang paghisgot na mga una-ana, no? Kana ba yung baka kung kuan ka ng panahon na nila nga naa silang season ng una-ana. Ah. Walay gustong babae. Kung tibi kayo tag-iyas baka, kaya ang babaeng baka, iyang prisuhon. Oh, isuon bitaw. Oh, Bisuon sa tagiya? Butangan ka ng budwa kakahoy, ang alias. Di makalihon. Wala Ano naman? Ali, Aron makuanan Oh. sa laki. Onya, gairan gyud ati pres gunitan, gairan gyud. Dili pareha sa Lain mo ni- iro or Dili lahi ng baka Wala ati na pres. bakang babae. Labi ng kabo kay lingkod mo na ti pres. Og padanita no say gusto sa laki, lingkod na di siya. ba? Oh, Nasa siya kuan nga dili gusto. Oh, Lahi na sila. Lahi na sila sa bang hayop. Pero kanang kabayo, ang kabayo duha ka laki o sa kabayi. Mag-away. mao ba? Magilog-ilog ba? Mag-away. Ang kabayo automatic mo na yate pres ini barog bisto nagdasok. Loy, di ko anak. Sabi mo gusto? Ha? May kinanding? Katulog kong boyfriend? Hala. Mga na lang to dahil nga. Kanang inyong pagtabang nila, ingon mo siya nga, di na kuno sila mo tabang. Ayaw, ipadayon laki. Kung mo timanan na nila, kadi ba taon na sila magkakita? Mao na. Ang ginoo na nila, mag-igo na to. Ang amo lang, nga pananglitan, nung wakson sila kasuko, sabi lang, kimuran malagin nyo sila mga ginikanan. Mao na. No? Daging salamat sa mapadangat itong tulo, madon. Kuda ko ang Pasultihon.